Hi everyone! Welcome to my vlog! Welcome to her vlog! Dagan kayo! Stock man to ko ah. Wala tong presko kayo nagikan na dito sa Mali kamote taps. Nami kalabasa. Unsa gani? Unsa gani ni? Atela, spill unsa gani ni? Garbanzos may Karabansos. Karabansos. May rabe daw na gisahon. Oh, dininding lagi lami kayo sa dininding. Naa karon si Ate Joanne, si Ate Juby, si Ate Ella, si Beng, si Ate Donna. Hello. Ang sa'yo mong giloto, madam? Kuan kaning kinilaw na yung nakabawal na salad? kinilaw na salad. Kinilaw na salad. Kuan Salad, kamuti taps. kamuti taps. Salad siya. Kanang salado na to. Salad siya. Si Buntis. Si Buntis. Si Buntis. Aray. Sure. Dumay lang ako. Ako kaniyo. Kani ako ah. Wala na lang isa kagamay karon. Anong baby? Sorry mo, yan ang baby. Ma, samong baby. Gulay dire. Gulay yun kani. Nakagilay na John. Ako ani. Oh. Layo na siya kay gulay. Ma, Plus batong. Plus batong. try daw ko anin. Sa ano Na mag-iya-iya na mi ani. Pwede ni sa lauoy. Oh, sige oh. Dali na. Oh, grabe. Hoy, unya patang hapon manguli. Putos sila ko ni daan. Magputos ko daan. Mana de ani oy. Ayan na kay napang nana may style ba? Ay, wala ate. Ngayo ko lang ga. Pero na Gulay. Ay kami pala kaon gulay kay tagsa. Karabantos dungagi. ang tama na na. Tungagi nagkarabansos. Ang tama na. Kunya ila. Sa man nga pala kaon kay gulay mo mga bisita. Kani mga bisita. Bahala mo diha. O dali na daw John. Sayo po kayo nagbahin-bahin naman. Ay saba kay mangita na kog silupin ay gara-gara diha. Manguli na mi. Guys, manghagpak mi og gulay. Palo man akong sa. Ay naka-play na dai na. Ay karon pa. Ato pila pa lagi. Among gagpat kay balatong Sitaw, karabantos. karabansos, sipot, kalabasa. Mga organic ni siya ha, organic. Walay kuwan. Wala tanan. Yung sa kabila naman nagluluto siya ng Lechon. maglilitsyon kami ng manok. Ang sarap-sarap. Let's proceed. Social among gulay kay na siya hepon. Hepon ha, hepon. Hayban. Shrimp in English. Mao niya among native kalabasa. Kalabasa. Pagka man ang maghagpat ani magkuha ni kapayas. Dili mo ta makita. Dili ta makita. Bakit? Bakit siya di makita? Bakit siya di makita i-atras siya gamay o yan. Pero dili na po ta madungog. Gamit ang microphone. Na mo ang lechon. Lechon manok. Yehey. Hala, grabe na po. Lechon manok ni. Ready na. May loves ka ni. Asin. Tapos amo ang gulay. Ready na po. Sagbot man eh. Oh, sagbot eh. Kana anain. Na. Ay, ikaw na pilang kapay. Ay, hala, nahulog ang kapayas. Gihulog. Dili hinog atong dalon eh. 2 hours later. Luto na amo ang gulay. Fresh from the backyard. Kare amo ang isalad. Isalad din niya. Tapos ginaluto pa ang tinulang manok. Si Atela naga-prepare og salad. Ito na ang salad na sitaw. Yum yum. Asun kaayo. Magdiyo bilang papa. Parang niya.
Pare niya. Bibi na mula gani. Manok. Kaning tulo, ambot lang. Oh, pare na. Ang paa kay kuan na sa pare ang paa. Pare. Aray mo na. May bata ng kuan paa. Jadi na. Kaya ganun yung nag-ilugi, hilak na ron. Gutom na kay baro kaya ay. Wala. Ako na pa dito silong mo, ang nagkaon na. Ah, gutom na nagid uy. Wala ka. Tulong na kong laway. Dili ka din. Okay. Oh, right. Achang, hindi pa yan, Chang. Lead the prayer. Achang, si ikaw. Siyang. Go. Kawos mo. Kanina. Ba't ang estadyo kayo para makita nilang pag-agree? Ako pa ka. This is all I pray in Jesus' name. Amen. Amen. Hugas ko ha. Hugas ba ko ha? Hugas ko. Kanina. Hugas ko. Hugas ko. Thank you. Hugas ko ha. Guys, mga una ta. Nga kaon. Ang budol pa. Tindog ka. Gulay. Dili ko ba kay klaro kay gusto niya ba? Hehe, umanamig kaon. Nalimpyo na. Siyang murag wala, murag agi. Mura lagi agian ba? Bagyo ba? Get ready boy. Agi bagyo ang Murag, ba. murag, Kaya ka ganyan nag. murag gikilatan lang ang gulay lagi. Ang sito. Ako pa na diri badak ko. Nahubas ang gulay. Murag ang ano ang salad. Baka na fresh pa kayo nga baba na. Ikuha na mo sa punuan. Hi guys. Manguha mi og saluyot. Kay dalo na mo inig uli. Ah, ari ang sitaw, balatong, kung sa Bisaya. Ang sa dagag bunga? Ang galing ba? Wala lang. Ito sa likod. Ito mi sa pikas manguha og saluyot. Sa likod ito bingay sa likod. Dai dagag saluyot. Dili may daghan. Ang harvest ni. Dili oh, may daghan oh. Hajo. Kani o saluyot ni. Kani saluyot na saluyot. Para mabuhi siya. Saluyot. Saluyot na saluyot. Pwede na to Saluyot. Kani saluyot na. Dami ko na sa pili, dami kahit sa lilo. Wala man ay dagko ni kahit sa sandang. Di ba kapag sa kanya na yung bangon dali. On sa to? Paksiw? Paksiw? Lang dali ko? Mangan na pa up. Kuman. Sa Ilocan. Di ba pa kon man eh? Asa na ba na din? Nanguha og pa ko. Nana ko'y pako saluyot.
Manamig panguha. Oh, nanganmig durian. Kaunta ninyo. Isa ka, tulo ka minutos. Daot no, daot. Daot. Ako duha. Duha, ilaha isa-isa lang. Guys, wala pa 30 minutes. Gikan mi nangaod. Kaon na pod. Ayo ay. Nami kaayo. Nami kaayo. Manang D101. Yak, pila namin naging lami ba? Lagi, pero wala. Ikaw, konsensya lang ko na dito. Hello? Ay, alarm. Labo kaayo, bay. Labi ka kayo. Asan lang ako ang silunay? Ako na lang na? Ako na ni? Wala. Gamay, tama na to. Ako gamay. Labi ba ahan na nga kuan man na. Baga pa man na. Asa ka po? Dunami. Nay. Ano mauna ko? Ano naman ay kalabasa? Wala ko sa balutan. Diba? Jang, ako aman din siya. Kinamang binikalabas. Ay, naman ang papaya. Di man niya ako ang papaya. Ay, akuan. Ay, na. Mo, si Juby, papakarag mo pa. Ala, si Juby, nagkambyo mo siya. Ala siya. Mauna, pataka lang. Guys, mag-uli na may. Bye-bye. Bye-bye, Ate Ella, bye-bye. Thank you, Ate Ella. Bye-bye. Oh, Nakoy. Tulay. Paku. hala, Cellphone. si Putot, nilakaw. Bye-bye. Ingat po, love. Love. Bye-bye, Nami. Nagdala siya og lubi. Oh, iya. Say dala na to ani ron. Paguli. Luko daan, kaya para dito na lang diretso ang nabilin. Lubi-lubi sa mata ko. Dala. Oh, ang paguli daga na bit, daga na kay bit-bit, gulay. Enjoy. Ano mo na ni Ron guys.